Mana to ni? Oh. Padayon. Salamat. Okay. Okay na? Okay na. So, tason kay medyo murag Medyo nainit na. murag init-init na ba no? Excited sa tao mo higop og tubig So, init. karon i-close ha. I-close sa? Mm. Sige. Ikaw nang mag-close. So ako na i-close no? Ikaw nang mag-close. Sa dipat mo patindogo no, dunay bonus gamay no. So sa mga tribes na atay by rank no. So nagsugod tas puti no, kay puti pa man wa pa tay mga idea no. So sa laki, single nga laki kali na siya no. Pag double, dato na gid na siya no. Sa babae, ang bae nga single is bae. Ya, pag minyo na bainay. So si bainay og si dato mo na magkuyog, si kali og si bae mo sa magkuyog no. So by rank na, by color no. Gikan ka ni kali, dato, raha, raja, sultan, prince no. So mo na kong giingon nga ang tinuod nga sultan usara from Brunei, Hassanal King Bulkia. So mao ni kadakog ni King Bulkia ug ang flag sa Brunei. So ako'y gihatagag authority diri sa Visayas sa sultanate no. Kato si Vilapando, sultan gitong tinuod from sultanate. So gusto mo mutan-aw sa dokumento na ako'y dokumento no. So daghang salamat ug may butag kanatong tanan. Sigon sa akong giingon sa dili pa nako sugdan ako ng tapuso no. So daghang kay salamat. So mag-close prayer ta so palihog manindog ang tanan no. Sige. So ako na sad no. So sige. Idoko nato atong ipiyong no. Sige. Amahan, daghang salamat nga naami karon sa inyong atubangan. Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, Diyos Espiritu, imo kaming panalipdan, mataglakaw namo, imo kaming giyahan, amahan. Labi na karon nga diri karon matagtag sa kanamo, naa kami sa kanang kanisdanan, amahan, no? Imo kaming panalipdan, imo kaming wagtangon sa mga daotan, amahan. So karon nga naa karon, imo kami hatagan og kanang taas nga kinaanman ug taas nga panglawas. Imo kami ilikay sa kadaotan, labi na karon mga daghan sa palibot nga mga negatibo amahan. Kining tanan ug sa imo sa sigon sa imong giya amahan, imo kaming panalipdan. Namyo ring ko namyo ko. Dos anak sa to amin. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Daghang salamat. Good morning. Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay ta tanan. Ya dito na ta sa ubos. Sige. Open na, open. Okay. Ang mga ngan ba na pangkat-kat kay magrapol ta. Ha? Oh. Ikat? Oh, la ba ang ngan ba na katon. Na may gunting? Di saan gana piko-piko ra. Una sa tong plan. Oo. Sige sige. Oh. Ikaw na trabaho na ni. Kay magrapol ta. Dire sugod. Sige. Ke triangle sige. Okay. Ay dili. Dito. Ay programa mo sugod. Guide. Na. Sige. Okay. Guide, ayo ihatag sa di ka po. Okay na. Sige. Kalimot na. Okay, na. Ikaw na. Mura na siya ka ng triangle. Pagkuan diri para mahugot. Okay. Kami amo ini magkuan sa Sige. pagkuan. Kalimot na. Uy, Sige. ito po. Kanto-kanto, ana. Sige na. Kanto-kanto. Na. Wala mo ngayon na mga seminar, atin mo ko dun. Ano kasabot? Open ang YouTube channel, dito ka mag- Thank you. Sige. Ato ko yung bayan dito.